Sige part, tarong kumpitay ha. Tingnan lang ko boss kung okay na ka. Kino ko boss tiket ko mapiyang ni boss. Di boss, sige boss. Gayang labs ah. Gilamok naman ko dire. Boss, pwede mo tana boss. Asa na yung lapnis dire? Dito ra ba na sa ubos boss? Layo pa na boss. Na, layo pa biyan ah boss. Diri mo agi are. Nya abot sa walog. Namto isa ka dalan. Mga 2 ka oras to ito baklayon. Na, kamatay ta ni part pagkalayo de ay. Ikaw daw sigig pamugos part, mga tutag lapnis. Na, ngadto gyud ay mas lapnis boss nga alas 4 naman sa hapon. Duta gid studio de part na. Dili picturan. Nindot dito kay part, dito sa tuwa post masakyanan. Pangwatahan nila ko sila. Kay dugay kay tungha ko uyap. Ah, doora day ng lapnis boss. Mga 30 minutos ra. Pwede ra sa dira nyo ibilin ang motor boss. Dili bitaw na mawala. Mao ba boss? Pila po'y pangayo nimo boss? Sigurado mangyud ka nga safety among motor diri boss. Gud bukid na vet ni boss. Walay problema boss. Safety na daan. Ako bitaw ning yuta dire. Saman part. Sige part, picture sa tadiri part oy kay nindot kay view ba. Sige part, para worth it itong pag-ariba. Sige boss. Ako'y may picture niyo. Mag-human ron boss ba? Mag-ana-ana ba? Barato ra bitaw kung pangayo ninyo. Kalibo ra. Hala part ah. Pero sama desisyon nimo. Sige part, para makato rin itong lapnis. Using na mga to boss. Asan yung cellphone? Sige boss, tarong nga yung picture ha. Way blima na boss. Pang-upload ninyo og TikTok ba? Sige boss, piston mo ara. Pusing ng Japon mo boss kay mag-video ko. Kuya di boss oy. Sunod boss, napay pang last boss. Kita mo ng down sa lubi boss. Inyo ng klapyutan niya. Bidyuhan ta mo. Naganahan ko na boss. Gi boss, ako'y una. Sige part, tarong nga kumpitay ha. Tingnan lang ko boss kung okay na ka. Kino ko boss tiket ko mapiyang ni boss. Sige boss, sige boss. Part, okay ra ka part. Mamatay man putahan eh. Ita ka ulis to ah. Atong taglaptis part na kay hapon na. Darang bayad boss oh. Wala apoy klaro ni mo ay. Mamatay man pud akong kauban. Na, sa iluad ko boss. Maumpod na akong trabaho dire. Pero walampod namatay mong kauban boss. Wala namatay sa mong mata. Ug namatay pa, ikaw mong patyon. Sige part, nga tutag lapnis kay hapon na. Tala, kita ko laos part ah. Boss, pwede niya kubantay sa mong motor boss ha. Sikos ra to sa cellphone part. Oh no! Lah, no mo panulay oh. Loko jud ta ni part. Tumbalikan na. Tanda part, Nabudol itong kita. balikan. Loko ginako sila. Kwarta ni ko mas kalibo. Wala pa man tungha kung uyab. Muuli na ko. Batsil na ko. Na, wala lagi siya part. Gani ura gidala itong motor. Buanga oy. Itong tawana di ay ay. Dalag yung tag kalibo. Buanga to ha na part oy.
Sige lang, pamampuy na disgrasya na to. Doon siguro ta mo diri sa lapnis part kay basin atong motor na po'y kabuangan. Dapat ay, ngulit na lang ta. Ta.